Sir, pwede po magtanong, sir? Ano pong pangutanan nyo sa amin, sir? Ano mo paham lang akong asawa? Taro nga! Suka po dahil sa inyong lugar ba yun? Grabe lindutas imong motor eh. Lagi, bay? Lindutag motor ni mo ba yun? Perting sinawa ba? Isot ni motor ng bulingit, wanya. Sika tong karga. Manyakisa din ang motor ni mo ba yun? Bisag unsa raman day kargaan eh. Uy, bay! Kabantay ka na nila bay, kinsa man na? Asa man? Pero ako ba? Dito po sa atin. Sir, Karon pa ko kita ning naong nga ba? uy! Kinsa man yung upat ka tao, oh? Upat ka tao. Duha man na sila. Upat ba upat? Duha na lagi na. Iglalis pa juga sa kuha nga. Upat lagi oh, tanawa. Sa duha. Upat lagi. Duha na lagi na sila. Liba. Kinsa mo guro ni sila? Murag na ni sila tuyo ba? Ay lakanin nila. Wala na mga tawahan na po na. Padulong diri oh. Sir, ikaw ng dalawang tao. Tanungin natin mo. Tara. Pre, Uy! Marami pa nang langgam dito. nah gani ara gyud mi diri, wa gyud mi kitag langgam diri. Pwede po bang magtanong, sir? Sinsya na dyan, wadi o tanon re, ginamos, may sudan na mo. Te. Dili, sir ba, nang ana siya nga, pwede ba daw siya mangutana? Ay nga na di ay. Tarong-tarong nga po para makasabot ta. Te. Sir, sa inyo po ba itong bahay na to, sir? Oh, amo aning balay. Nandyan ba asawa mo, sir? Dilim na inja akong asawa, Pinay ba? Pinay. Kuan, sir ba, nangutana siya, naabot daw yung mga asawa dila. Oh, naraman dira. Bihan mo siya, sir, na pwede ako magtitira. Ha? Tirahan mo akong asawa? Eh, dili nga na, sir. Ana siya ba nga, nangutana siya, pwede ba sa mo puyo dito sa inyo, ha? Te. Upahan ko lang naman, sir, eh. Binuang, ano upaham lang akong asawa? Taro nga. Uy! Asa na pud ka ni padong ning upat ka tao, oh? Say upat ka, duha ra lagi na sila. Ako ito, kay walay diferensya akong mata ba. Upat lagi! Duha ra lagi na sila, makiglalis pa juga sa kuha, oy. Ito, sir, parang matalino to sa tingin ko, sir, para baka ano to, maintindihan tayo dito. Ay kumpiyansa kay upat na sila kabuko. Hadlok ka. Duha ra na sila, oy. Upat ba upat? Sus. Hadlok mo ka. Kita na kahalaan kung sana. Dayo ra na sila tislanaw. Sir, pwede po magtanong, sir? Ano pong pangutanan nyo sa amin, sir? Wait a minute. Who are you? Saan po bang pwedeng maupahan na bahay dito, sir? Sir, hindi po kami kabalo, sir. What? Yun ang pangutangan nyo, sir, oh. Yun ang swito dito. Ah, sige, salamat po, sir. Salamat po, sir. Naisahan na po to sila ron to, kaya wa sila kabalog amang to ilang pangutanon ron. Naisahan dito mga Tagaluga to. Sir, pwede magtanong, sir? Tanungin mo yung bata. Sige, sir. Unsa na tudong? Ha? Unsa, sir? Tato, sir. Tara, uwi lang tayo. Puro to kamalasan. Binuang, ano tirahan mo akong ay, may tirahan. Pahan. Parang sa tingin ko, parang ito nang ito.